Hello mga kabisdak. So karon laing sugilano na usab ang atong mapaminaw sa What the Style. Ang atong magtatampo sa kababay og nagngalan og Kathleen. So kini siya adunay bana nga na adunay diferensya, diabetic. So kining kahidlaw ni andar gyud og didto sa iyang gitrabahoan na disgrasya gyud siya sa iyang kauban. Uban ko ninyo sa pagpaminaw sa sugilano ni Kathleen. Kung kinsa pa tong wala pa makasubscribe, palihog og subscribe sa akong channel o click po sa notification bell para ma-update mo sunod upload. So salamat kayo, di na to ilangan nato nang isunod ang mga drama. What the Style. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug batas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Ipaya ko. Kasilag style! Gigasilagan ko ikaw! Magkalimtanay na lang ta! Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino! Lisod ng papalikod ang baha! Paigon sa bukid! What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Kathleen, ginaingon. Nakasaman tuod ko sa akong pagkaasawa, apan mahal ko kayong akong bana. Kay siya ang amahan sa akong mga anak. Natinta lang gyud ko maong nadaking asgos pagpakasa. Mao kining nahitabos man kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimta. Muuli ka sa inyong probinsya, Ugma? Uy, day daling, maghatod ko sa akong sweldo. Diba, imo naman ang ihug sa pawnshop ang imong sweldo? Ay, mauli lang ko ugma day. Uy, kay gimingaw ko sa akong mga anak o sa akong bana. Ay, pero di man ka maka-charger ni mo imong bana kay diabetic man ka ha. Aw, oo, pero okay raman ko day. Kung matukar nga akong gana, magawasan naman sa kos iyang kamot og dila. Pero lahi ginang dunay gahi nga itong makaon, uy. Ako pa ni mo day, no? Mutimo-timo kaglain. Ha? Si Bador ay ibog ka na nimong bagger ining tindahan nga itong itrabahuan. Tan-oro pa na ako ng Bador day. Mura og dako kargada kay bakal kay katubangan. Mumaklas sa kalsunis. O bitaw, klaro kayo nga dako. Pero, mientras madapan ako, nga di ko makasa sa kumbana, ako nang buhaton day, kaysa nga mortal ng mga bita. Pero, ako day, Kathleen, pag-atake sa akong bana nga high blood, nangabit ka, oy. Di naman siya makahimo. Onya, di man sa ko magsilbihan nang wako'y kapahungawan kung manggilok na ning ako. Oh. Kakanunon ba ko gahi, pirmi. Nangabit ko, oy. Oh, ikaw yun, imo na. Ako, mientras mapugngan pa, di lang ko kay bad man na. Bad ang mga pit, day daling. Unsa? Naa si Bador sa silong? O gusto siyang makiksulti nako? Yes, day. Pagkahibaw niya ganina nga muuli ka sa probinsya, ni Anhi day sa tong giabangan nga bay. Lakaw utubangan na. Di lang ko day, uy, madanya ko. Bad ba ng mga pit? Just bad ba uroy, uy? Bisa kakanuno na gahi ang imo. Imo ginay balibaran. Oh, Naunsa man ka, bada gihapon ko kanunon og gahi. Kanauga na to. Sugta to para makakaon na kagahi. Go! Kanaugon og atubangon ako siya. Sige na lang, uy. Pero di na ko siya sugton kay may bana baya ko. Day Kathleen. Pasaylo ako, Bador. Dili gid pwede nga sugton ta ka kay may bana manggod ko ug may duha na ko ka mga anak.
Ngano ako man dyan sa tuyuan ni mo, uy. Nawa ka may gugmang mapaabot di ka na ako. Kanay ba na lagi ko? Ang butoy, nabuang ng tingali ko. May gugma ko ni nga, may bana mang kag-anak. Patya ng imong gugma di rin ako, Bader. Kay dili gyud mahitabo nga musugot ko nimo. Pero sa Salton, maabot na ko sa mong probinsya. Naunsa man ko eh. Sige man hinon ko guna-huna ni Padoy. Naluoy magod niya kapi inihilak nga wa na ko suko. Gwapo ba siya? Buutan. Unya, cute. Klaro pa di kayo nga dako niya kay ugdukid at ubangan. Pero, di kita di ko niya. Di ko magluib sa kumpana. Inigpot na ako sa amo. Padilaan ko gidaya din ako sa kumpana kay nang kilok na nigmaayo. Dong. Salamat kay niuli ka, day. Kaning, day. Arin ko, ha? Ha? Og, imo lang gyapong ihog sa punsep ang imong ipadala nga kwarta, ha? Kalibugon mo kasi mong gisulti dong. Ay, sige na lang. Ang saman, wa mo to karang imong kanaron. Taas ka po ni mong sugar. Wa ba mo saka? Ang saman, mistrong ng imo, ha? Mau bitong ingon ko day nga. Ihog las ka ng ang ipadala ni mong kwarta, ihog lang ba? Wa gyapon ni mo strong, day. Ha? Pero, day, ikabala ka. Di ba akong dilag tudlo, day? Matay ka na. Sige na lang. Natanan na. Tanas kwarta na. Tana, day, day. Tagit ang tanan nga, magkausan ko, ha? Lagi. Kaya hagbay-rabay aning nang kilok ang ako. Uy, problema. Tanas kwarta na, ha? Yes! Naipila nga wayak to, day. Tumutol niyo pa kayo. Naipila eh. Ha, mo ba, Yaz? Ha? Doon na nguyab ni mo taga syudad, Yaz? Bisa ka sayo siya may bana ka? Ha? Nguyab-yapon siya di mo? Igugma ni mo? Ugaw kay, uy. Doon na palang ko ilaing ka-apply trabaho, ay. Hindot na gituntang iundak trabaho dito. Kaya kada-adlaw mo na ko siyang makita, kud. Og nabalaka ko gaw, basig madaon niya ko. Yoy, kalamero ba ni mo pag-iwan ni mo daon niya ako? Ikaw gaw ba? Ay, kamayo. Gibalik og lalaki, ani yan. Saba gaw, uy. Bitaw, igagaw na bata. Ay, ikaw man, badagyo ka, anak. Lapin na nakampuldo ka. Di naman ka ng barong sa imbana daw. Ay, Salig naman lang tudlo dila. May gisaligan. O kumagko sa tiil. maulagi ikaw. Bida na. Ay, nagbalik na ko ugma sa syudad ka. Mangita kong laing ka-applyan. Mubalhin kong trabaho, uy. Para di na ako makita si Bator. Hala, no? Anak ginagaw. Kinir pang makasugot ang pangabit gaw. Magsigil lang yun kuno na. No? Pero kung ako'y pasultihon, kung ako'y mahimutang sa imong dapit, kung mga bit ko, piliun akong dako gaw. Matod pa sa kong amiga, puslan makasata, kanang dako ko no. Aw, tinuod, uy. Puslan ko na makasa, di ba? Kanang dako! Mao pa day dali. Gusto si Bator nga magkuyog niyo gabi inig pa mauli sa trabaho. Kana kung masugot ka kuno. Kay mubiya naman siya diniday. Kano, muundang naman siya og trabaho dinhi niya. Mularga na siya og Manila. Di na unya ko na mo makita. Mao ba? Ay, para siya ay akong duulon day ha. Mingaw pa man sad, wa may namalit sa tindahan. Sige, ito aday. Hapit na ra ba mo di na magkita? Sa sunod adlaw na day ka mulargag Manila. Bote, Kathleen. Hindi po ni mo, bi. Ha? Birthday maron sa kong igagaw. Uyog ta na. Ikaw ang time ni hapon dito, God. Hindi ko man. Mauli ta. Kanap mo sugot ka. Ay kung dili,
Oh, ako'y mahimo. Sige, makuyog ko. Larga na ra bakag Manila. Tumanan ta ka sa katapusan ni mong hangyo diri nako, Bador. Malaki tao din yaning baya. Pero doon ay mga lamian nga pagkaon sa lamisa. Ang tinuoday, amo ning bay. Ha? Og ako rin usaron sa bay, kay sila si mamang papa, tuas probinsya. Uy, Og dili ron birthday sa akong iagaw. Kung dili, akong birthday day. ha? Imo dirong birthday? Oo. Kita rin duhang mga onday. Apan sa dili pa. Ha? Ay, agay! Oh. Ay, pagkakos mga pagyat. Bador, boy. Lag ayo teka day. Birthday ron ako day. Mga ikong birthdayhan ni mo. Patila ako kausabi. Ikaw ang na kung kanon ining gabi una. Sige na day. Ibilan yung duhan ni mo kapaadi. Pagunita sa pusti mo kadali. Wow, kaktus. Kuniti day. Kuniti ka ko ipasud. Salo ako, pero lami man niyo. May nahitabo ginamo ni Pador na ito kayo na kay iya man dayong birthday. Nakasakit ko sa kumbana. Ug humans nahitabo, wa mo dayon og larga sa Manila si Bador. Nagpabilin siya sa among trabaho, nakauban ni. Ug nagkarelasyon gyud ming duha. Nangapit na lang gyud ko, nahinay ka naman. Bago ito magkasama ang kaagi ni Kathleen, dinhining tulumanon. What's the style? Nahinay ka naman i-style. Kini maong sugilanon, gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Production Center.